sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang grasya o kalinaw sa Diyos atong Amahan, nabibanhaw kang Isus, gikan sa mga minatay, manaa kanila. Sa tubig sa bunyag, ang atong inigugma, Monsieur Fred Quickenbeck. Namatay uban kay Kristo, o naban na uban kaniya diya sa bagong kinabuhi, makaambit na unta ang atong igsoon sa walay katapusan himaya ni Kristo. Sa kinabuhi si Monsieur Fred miyamping og misangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo. Sugaton unta siya ni Kristo uban sa mga pulong sa kinabuhi. Umarika nga gipanalanginan sa akong Ama. Ang nawa raw nasa sud. Dalawa. Ato. Sila. Sa budyag si Monsieur Fred bidawat sa timaan sa krus. Magkambit na unta siya sa kadaugan ni Kristo sa sala o sa kamatayon. Magtampo kita, Ginoo, nagampo kami nga imong sulugon, si Monsieur Fred Quickenbeck nga pare, nga sa dinhi pa sa kalibutan, imong gitugyanan sa mga sagradong katungdanan, kanunayon ta maglipay nga may mayaon diya sa imong puluyanan sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa basahon sa kaanan ni Solomon. Ang kalag sa mga matarong ng mga tao panalipdan sa Dios o dili gayud mag-antos sa kasakit. Usa ka binuang nasayo ang panghunahuna nga ang mga matarong ng mga tao mamatay o nga ang ilang kamatayon usa ka makalilisan kadaot. Ila kitang biyaan apan dili kini usa ka kadaot. Sa pagkatinuod ang matarong anaa sa kalinaw daw nag-antos sila